Good morning mga kamaming! Good morning! Na aming Janela karon sa eskwelahan. Mao ni ang among trabahoon. Mag-late you sa school. Tara! Mag-uban ta! Hi, mga kamaming. Mo ni akong trabaho ni rin mga kamaming. Mo ni siya. Wala may kanang kuan, wala may sanggot, kutsilyo na lang. Okay. Mo ni atong kuan ka mga kamaming diri sa eskwelahan, mga among mga trabahoon. Ako mga trabahoon di ay. Okay. Ano yung mga kamaming maningkamot yun ta. May na lang. O si Janila po magani kay mutabang sa iyang mama. Talagsara kay ng mga anak karon nga mga mutabang sa ginikanan. Kasagara mga cellphone na mo'y panggamiton. Di na matabang sa inahan sa mga ginikanan. Wala man tayo sanggot, so dili na lang ta sa kutsilyo mga kamaming. Laban lang sa panahon karon. Grabe kalisod. Kailangan jud tag na extra income. Hawan-hawan na. Dili pa nila ko dauban ron kay basa pa man. Yan na ko ni dauban pag malayat na. Sige lang tag limpyo diri sa room kay di man makuan ang mga sagbot. Mutubo. Mutubo dayon nagting ulan. Naning ta. Mang naning mga kamaming. O naman na nagigid ko sa akong trabahoon. Kay lahi nang po ng ubang area diha kinira kong area nga gamay-gamay ra ni. Bye mga kamaming. Good morning. Good morning.